6, 7. Pahit na dyan. Pahit na dyan ko anig motor. Boom! Hoy, tukoy, asa man ka? Ay, Jot! Magay kina ka. Naplano mo kung mupahit og motor? Maon sa kaguban ko nimo pahit og motor. Oo, sakto. Na ako inibalaan nga naman ikig motor. Hala, dire, makapili ko gasway kay baka motor. Oy, may nga adlaw ninyo sir. Og motor ninyong kinahanglan sir, naagita dire ay tag 90,000. If mo palit mo og dakabok motor sir, butang na lang niya sa presyo nga 160,000. Imbis na 180,000 yung mabayaran. Makasid mo og 20,000 pesos. Unsa man? Tanaw, asa kwarta ng tukoy? May go Jot. Na, bisag daw di pasigo na. Yes sir. Unsa man sir? Dayon ninyo palit sir? Ay, mubalik ka na kay mister. Tara tukoy, kaulam naman ka. Tara, kaulam naman ka tukoy. Kaya kung mupalik ka tinulog motor. Karon, ako mong gipatawag mga tanod para sa usa ka plano. Kay hapit na ang Mayo 9. Unya, ang akong plano kanang magpahumot ko. Oh, ganahan ka humot kap. Nakoy perfume oh. Dili ina na nga humot juben. Ang akong pasabot nga mo pahumot, kanang muhumot ako ngalan ba kanang mailado sa mga tawo. Kay ganahan ko nga matimanan ako ngalan sa mga tawo. Para pag abot sa Mayo 9, ilang butar, dili na ako. Mao day kap. Nya usa may buhaton ni mana kap. Usa may katabang namo nimo. Ang akong plano, kanang magparapol kog motor. Unya ang inyo ikatabang nga tanod, kamoy mo paibalo sa tanang tao diri sa tong barangay. Nga naa ako'y kalingawan nga ipahigayon. Unya asa man si Toknoy, kay motor kung kasaligan mo palit og motor. Si Tuknoy kap. Wala man may kasugat kaniya ni Tuknoy kap. Basin ko ko silang Pidjot. Tawagin lang si Pidjot kay wato silpo si Tuknoy. Sige. Oh, hello kap. Oh, panao minimo? Oh, na diri sa tukoy, ikaw ba na ko? O sige, mana na mi. Bihapon ka. Sa may tuyag patawag mo kunimo. Ay Toknoy, kabalo man ko nga hilig kag motor. Nagpalit og motor ato. Hala, tinuod ka? Kapag patay po din mo dili ka. Patay maulang sa patay mo dawat na ka. Pero kasi na puhatan niyo ha. Mapilit sa plang dawat ka. Ano sa makatoknoy? Sugoon ka na ako nga mapalit og motor ato kaya ako iparapol diri sa itong barangay. Kuan. Salamat. Nya, tagpilaon naman ang presyo ng motor karon. Tagnay. Tagwan 60 kap dito sa gikan karon. Tagwan 60. Koy kwantahare, koy padala nimo ni Toknoy, ipalit nig motor ato kay iparapol ako diri sa barangay. Usikap, siya bala ni. Usa mo ka Pidjot? Ganong gi 160,000 man nimo na isa ra may papalit. Tag 90,000 ra man. Hoy, gituyo na ako na nga 160,000 para mapalit nato ang motor nga buy one take one. Kaya ang isa ka motor para pang rapol, ang isa para nimo para makuha nimo ang imong gipangandoy nga motor. Diyan ba ayaw? Kanina to ang hinaguhan nila to ang kwarta. Ay, himbalik mo na mo. Unsa man? Dayon no ninyo nigpalit? O duwa. Karang buy one take one. Narakap ka ng motor kap, 160,000. So kabalo na mo. Ipahibalo ninyo sa mga katawhan diri sa akong barangay nga nako iparapol nga motor. Di, hala. Nawala tong motor. Kap, nawala tong motor na iparapol. Ang mo nawala man. What's up mga mamarang? So ngayon puputulin muna natin ang video at ibabalik natin pagkatapos ng promotion na ito. So ngayon mga mamarang, may papakilala ako na app na pwede niyong pagkakitaan ng limpak-limpak na pera. Ito ang Sunny Game App. So dito mga mamarang, naghihintay sa inyo ang mga exciting games na pwede niyong laruin. Andito ang Dragon vs Tiger, 88 slot, Dragon vs Tiger Plus, Red vs Black, Fruit Slot, Dragon vs Tiger Max, Tong It's, Pusoy, Color Jump, Fishing, Star 97, Domino.
At sa paglalaro nyo dito guys, pwede kayo makaipon ng coins at pwede nyo ito i-withdraw ng totoong pera. Gamit lang ang inyong GCash. So ano pang iniintay nyo guys? Download na at magsimula ng kumita. Kung saan man ni Kap, di na mahin yung parafulan eh. Dili pwedeng, dili madayon ako rapol. Kay kinahanglan na ako'y parapol para mo daw ko karong maynoy be. Kung saan pagtimaan sa mga tao, di ko magparapol. Tuknoy, pila to? 160 cup. O, 160. Balik itong bago. Kap, tira. 106. Naramang gani na kap, oh, hulog na wala. Kaya kung nawala, i-drivean man din ni RJ, yung pala ito ginununan itong lungsod. Muna, gabalik na. Saan naman na mong gipalit kap? Ba, naraman din na. Siya una. Karon Toknoy, usamang ka sa mga matinud-anon nga mo serbisyo nga tanod nako o kasaligan, ako na lang ihatag nimo ni nga motor. Mudawat ka. Dawata na yun. Sige kap. Naon sa ikatok na? Nagkonsensya na ako, kinaganag akong motor. Oy, may adlaw ninyo. Bahuan na sa kanang iro na ma. Katawa. Banglitan mo. Say mo na, ni bide. Pumunta ka itong iro galakaw. Lagi kong motor. Sakto po doon namin. Yo! Isa ka Kap. Pagpalit ang motor na to. Muta. Oh, parang 160,000. 160,000. 160. Uy, mong gusto na lang 160,000 kay para makuha na ako imong gipangan nga motor. Ang 1x1 take 1. Tawan! Pila ganito Toknoy? 1 cup. 90. Oh, 160 cup. What's up mga kamarang? So karon mag-shoutout mi dere sa YouTube. So shoutout Claire Asma. Shoutout ni Kent ML from Gingoog City, Misamis Oriental. Shoutout One Games TV from Bugos, Cebu City. Shoutout ni Elmer Ordinisa. Out ni Jamer Sandal No Direction TV from Ukraine, Russia. Ano tinudo, Ukraine. Gawan yun. Shout out Anthony T. Banay Banay. Shout out ni Super Megubay. Magkita na tapuhon. Dakita tagahapon sir. Super Megubay. Shoutout Derek's Official Vlog. Shoutout Felix Espina. Shoutout Derek's Official Vlog from Dipolog City. Yarn. Shoutout Divers YT from Davao Occidental. Shoutout ni Renel Aguilar, Rowena Aguilar, Laika Dumawag Doy Lungsod, Carla Gentairos, Gangsi Mendoza, Emilien E. Villagas, Melochen Tagnipes, Nipes Fernandez, Quireno, Carleto Sonsa, Cesar Gile, Perlita Torres, Armor Ganda, Maricel Damdam, Kathleen Jen Botkon, Mahal ang Pag-ibig, Janet Aro, Lavilin Rua, Trixie Nicole Aguilar Vargas, Jomar Garay, Daniel Sarno, ug John Reyes Siles. Yo! Shoutout, happy birthday. So, mura dito tanan guys. Og salamat sa iyong suporta og sa paghuman ani nga video. So, kung ganahan magpa-shoutout, comment below with #mamarang. Og follow sad mo sa mo ang Facebook og TikTok account Puro Violation. So, subscribe mo kay happy na ta mag 80,000 subscribers and road to 100,000 subscribers. Pabuto na ito 100k. Silver button. Og dire naman #mamarang. Secure TV, your greatest weapon against stress. Peace out.